Ang atong ebanghelyo karon mao kini ang katapusang bahin sa prayer of Jesus as our high priest. Kini atong gisugdan pagbasa ni atong niaging adlaw. Ug ang kanindot nining maong bahina sa pag-ampo tungod kay ang maong prayer mga igsuon dili lamang usa ka prayer para sa iyang mga apostoles kundi kini nakapunting diha kanato, no? Diha kanato nga tumutuo ni Kristo. Bisag wa kita ni Kristo, pero nituo kita kaniya tungod sa gipakita sa mga apostoles o sa atong mga kanunuan sa kabililhon sa pagtuo nga gihatag sa Dios. Mo kini nga ang pag-ampo ni Jesus, pag-ampo gayud alang kanato iyang mga tumutuo. Ug kung sa may giampo niya, ang giampo ni Jesus alang kanato mga igsoon, nga unta kita mahiusa diha kaniya nga sama siya nahiusa diha sa amahan. The prayer of unity, kana siya. Dili tungod kay unity team ang Ginoo, kundi tungod mingon si Jesus nga importante ang unity, kahiusahan sa mga magtutuo, kay pinaagi nini diha nila mapakita sa kalibutan nga sila akoa, nga sila nakaila kanako, nga sila sama sa amahan nga nahiusa kang Jesus. Kining maong kahiusahan ni Jesus o sa amahan mapasalamin diha sa kahiusahan sa iyang mga tumutuo. So, kanindot mga igsoon nga ang pag-ampo dihay ni Jesus kanato nga dili kita magkatibulaag, magkahiusa kita, ug ang maong kahiusahan mahimong salamin sa kahiusahan sa amahan ug sa anak, ug mao kini ang makapadayag ngadto sa kalibutan nga anaa gayud di ay ang Ginoo ug sila makaila ug maghimaya sa Ginoo. So usa ka dakong challenge alang kanato. Pero kibalo kita mga igsoon nga sa atong panahon ug sa atong kasinatian, dili sayon ang kahiusahan. Maglisod gani hiusa ang pamilya. Maglisod gani hiusa ang mga igsuon. Lisod ang kahiusahan tungod kay daghang mga disruption sa atong kaugalingon gikan sa atong tagsa-tagsa ka perspektibo ngadto na sa atong mga kasinatian hangtod na ngadto sa atong mga panghuna-huna. Usahay naagayod ang pagkatibuagsa diha kanato. Example, kitang mga Kristiyanos, pila man kabuok sikta gyud. Perting daghanat ang sikta, no? Nagkabahin-bahin sa laing sikta. Pero usa lang tumutuo tin tanan kang Kristo. No? Ang pagkasimbahan nahimong nagkabahin-bahin. Mao kana nga usahay lisod isangyaw si Kristo kung mismo kining nagkabahin-bahin nga simbahan manag-away, magsinawayay, magtinulusikay kung kinsa ang matuod nga simbahan ni Kristo. Imbis working for unity, sometimes we work for individuality o kanang subo nga maong aspeto. So, kung kini ang pangandoy sa Ginoo nga naunta ang kahiusahan sa tanan niyang mga tumutuo, unsaon man ni? Ngan si Jesus diya sa ebanghelyo naghatag gayud og usa ka sekreto nga diin ang tinubdan sa kahiusahan sa iyang mga tumutuo mao nga sila nagpuyo sa gugma sa Ginoo. The love of the Father and the Son will make them one. Gugma.
No? Kung maghimo kag pan mga igsoon o maghimo gani kag unsang klaseng sudan, labi na o kanang mix-mix niya gusto nimong hiusahon sama ng bula-bula. Kinahanglan naman kay gitawag nila binder. What binds them together nga dili mabuskag. Mingunta, harina pader, binder. Itlog pader, binder. Kung sa may binder na to, isip mga Kristohanon, mga tumutuo ni Kristo, gugma ang atong binder nga gihatag ni Kristo kanato. Ug kana mismo ang atong puy-an nga out of our individuality, out of our uniqueness, there's still a unity in us. Diha sa pag-ila nato sa gugma ni Kristo nga nakahiusa kaniya ngadto sa amahan ug ang gugma sa amahan nga naghiusa kaniyang diha kang Kristo, mao kini ang ato nga binder. Mao na nga kung nagampo si Kristo alang sa atong kahiusahan, atong tan-awon karon ang giunsa nato pagpuyo ang binder nga gugma nga gitudlo ni Kristo kanato. Yes, mga igsuon, komplikado ang dagan sa kahiusahan, pero dili imposible kay gipakita ni Kristo ang timus nga gugma nga mo'y pamaagi niini. Kita, mo ni pamalandungan nato mga deboto ni San Jose. Pamalandungan ni nato, no? Kita ba pinaagi sa atong debosyon, nagdala ba ka nato kini sa kahiusahan sa kinatibuk-an diha sa simbahan? Kay usahay ang debosyon kung dili nimo bantayan, labi na ang debosyon sa kanunayng pangayo, magdala ka nato sa pagkatibuagsa. Kay ngano, mingon man ta nga mas lakas lagi siyang San Jose kaysa ako. Mas pinangga lagi siyang San Jose kaysa ako. Mas gidungog lagi siya ni San Jose kaysa ako. Kay usahay gani ang atong debosyon. Diha kang San Jose, wa napalalom ngadto sa hisgutanang gugma ngadto sa amahan, gugma ngadto kang Hesukristo. Busa mga igsoon, the true devotion, whether it is the devotion to Saint Joseph, it is the devotion to Blessed Virgin Mary, or it is a devotion of other saints, this should not eliminate the binder that Jesus is telling us. The binder of love. Dili yun, maingon na to. Muna nga, kinahanglan yun na to, palaw mo na itong debosyon. No? Nga, matud pa sa Patris Corde, nga gisuwat ni Pope Francis sa Year of Saint Joseph, atong ilhon, atong sunon, atong suuron, ug atong sunon si San Jose. Usaon man pinaagi sa pagkat-on sa gugma ni Jesus. Kay si San Jose nakaila kayo sa gugma sa amahan nga iyang gipadala ang iyang anak nga si Jesucristo ug ang iyang pagmatuto ni Kristo timos nga gugma alang gayud sa kahimayaan sa amahan. Atong ilhon kining. So dili lang igo nga mo nga sa litanya nakasabot na ko sa mga titles of virtues of Saint Joseph. Igo na. No. Ang spiritu sa maong mga titles of mga virtues ni Saint Joseph na nakapunting kanunay dia sa gugma. Mauna nga mingon si Pope Francis, dili lang angay nga ilhon, kinahanglan angay yun nga suuron o atong sunon ang gugma ni San Jose
nga iyang gipakita ngadto kang Kristo ug sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Busa mga igsuon, kita malipay nga giampo diay kita ni Jesus, no? Si Jesus prays for us, and it's so good that we know that Jesus is praying for us. But we will also ask Jesus, help us to know the love that you have to the Father, and that to know that I am always loved by the Father, in order for me to become united with you and with the whole believers of the world. Mga igsuon, kini atong iampo sa Eucharistia. Kini ang atagan nato og pamalandong karon. Kumusta man ang akong pagpaningkamot sa kayusahan, pinaagi sa gugma nga gipakita ni Kristo ngadto sa Amahan nga mao'y nagkahiusa kanila isip usa lamang ka Dios. Amen. Palihog manindog.